Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uumaw ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa mga religious men and women dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ako pong timbaya sa ato nga mga elected officials. Akong timbaya sa ato nga mga doctors, nurses dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ako pong timbaya sa ato nga mga sikat-sikat drivers, sa ato nga mga akong timbaya sa ato nga mga rejected men and women, labi na gayud ang ato nga mga makililimos nga naa in town sa Baba sa Gaisano o sa Baba dinha sa Cathedral o dinha bahinoon sa Kuta Shrine. Sila adunay dignidad. Kung muhatag ta, maayo. Kung dili ta muhatag, ayaw pasakiti og sulti. Busa kamo nga anaa sa baba sa simbahan, iampo ninyo kami ang mga katawhan ug iampo ang atong probinsya aron kini mamahimong progressive province, peaceful province, guided by the Holy Spirit ang ato nga mga elected officials. Karong adlaw atong gisaulog ang ato nga nobena sa mahal nga Birhen Maria. Karong adlaw September 17 mausab ang kapistahan sa duha ka mga banggiitan nga mga Doctor of the Church, si Saint Robert Bellarmine o Saint Hildegard of Bingen. Pero kini sila ato ni sila nga mga santos. Hinaot nga atong mahinumduman sila. Ang ato karong ebanghelyo, atong kutloon, sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, karon sa unsa ko ikatandi ang katawhan ining panahona, sa unsa sila nahisama. Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang huni sa kasal, apan wala kamo musayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong, apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag ug nagpuasa siya, ug wala mo inom og bino, apan kamo miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon ug miinom, apan kamo miingon tan-awa kining tawhana, ulit og palainom siya, ug higala sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kayo no, kanang ang atong Ginoo murag misuroy tingan ni siya. Kay ningon man siya nga unsaon ko ikatandi ang katawhan nining panahona, sama sila sa mga kabataan nga nagyampungad sa merkado. Nakita gyud ni Jesus ang mga katawhan nga naa sa merkado. Unya mihisgot ta pud siya nga kining bahin sa mga pundok, sa mga naay nagsayaw, napoy pundok nga anaay gasyagit kay naguol. Unsa may punto sa ebanghelyo karon? Ang punto sa ebanghelyo karon mao gayon nga si Juan nga magbubunyag ug si Jesus wala dawata sa katawhan. Nga si Juan nga magbubunyag lain ang ilang pagtan-aw kang Juan nga magbubunyag. Gingon diri, si Juan nga magbubunyag wala siya mo inom og bino, apan kamo miingon giyawaan siya. Wala makadawat ang katawhan kang Juan nga magbubunyag. Unya ang anak sa tao, si Jesus, mikaon og miinom, apan miingon na hinuon kamo katawhan nga ania ang tao nga ulit og palainom og higala sa mga kubrador sa buhis. Sa laktod nga pagkasulti, ang punto gayud sa ebanghelyo mao nga sila wala makadawat sa propeta nga mao
si Juan nga magbubunyag, wala po sila makadawat ni Jesus ang Mesiyas. Busa, unsaon man pag-angkon o kaluwasan kung ang tao dili mo dawat kang Juan nga magbubunyag o kung dili mo dawat sa atong Ginoo. Mao na nga ang Ebanghelyo miingon, bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Sa to pa di ay ang tao di ay nga makadawat kinsa si Juan nga magbubunyag. Ang tao nga makadawat sa gihimo ni Jesus nga siya nakig-uban sa mga makasasala, sa mga kubrador sa buhis. Oy, hapit naman di ay no, ang piyesta sa Aluran, kay ang kubrador sa buhis nga atong gihisgutan dinhi sa Ebanghelyo usab, maubya si San Mateo. Si San Mateo, usa ka kubrador sa buhis, gitawag sa tong Ginoo, diha wala siya mag-ukon-ukon pag adto aron musunod sa kang Hesus ang atong Ginoo. Gani midalit pa siya og usa ka selebrasyon, gihimo siya og usa ka piging, naghimo siya og usa ka kining selebrasyon diniyang gipakaon ang katawhan uban sa mga kubrador sa buhis. Balik ta ha sa Ebanghelyo. Ang punto mao nga ang katawhan niya ng panahona wala makadawat sa kinaiya ni San Juan nga magbubunyag, wala makadawat sa kinaiya nga gihimo ni Jesus ang atong manunobos. Ikaw, nakadawat ka ba sa atong Ginoo? Kung nakadawat ka sa kinaiya sa atong Ginoo, imunta siyang sundon aron ikaw makadawat sa grasya nga gikan kaniya. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon ug ako usab nga nagkanayon nga nagasulti niini ato unta nga dawaton si Jesus sa atong kinabuhi. Ug kun kita mudawat ni Jesus sa atong kinabuhi, aduna gayoy kausaban sa atong kinabuhi. Pero dili man ni sayon ang kausaban sa pagdawat ni Jesus sa atong kinabuhi, dili sayon apan atong paningkamutan nga kada adlaw kita adunay paghinulsol sa atong pagkamakasasala. Ang langit giandam lamang alang sa mga mahinulsulon nga tao. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon, naghinulsol usab, nangalyupo sa pasaylo, o hinaot nga ikaw makadawat sa gisangyaw ni Juan nga magbubunyag, hinaot nga ikaw makadawat sa gisangyaw ni Jesus, diin siya mao ang the final and definitive revelation of God, nga siya usa ka tawo nga tinuod o usa-usab ka Ginoo nga tinuod, nga siya mao ang manunobos. Hinaot nga ato kining patalinghugan, ato kini nga paminawon, o ato kini nga puy-an. Atong hinumduman ang kapistahan karon ni Saint Robert Bellarmine, nga siya natawo sa Tuscany, Italy, ngadtong tuig 1542. He became a Jesuit after ordination, brilliantly and courageously defended the Catholic faith. He developed theological basis for the Catholic Reformation. Robert was noted for the spirit of prayer, his insightful conscience, and his humility. Nindot kayo, no? Ang kinaiya ba sa itong Ginoo at sa usa ka santos, maampuon, unya doon na siya konsensya, unya doon na po siya pagpaubos. Anong ningon man ko nga nindot kaayo ang kinabuhi ni Robert Bellarmine, nga siya maampuon, nga siya adunay konsensya, nga siya mapaubsanon. Ang taong kung dunay konsensya, lamdagan man sa Ginoo nga to do good and avoid evil. O Saint Bellarmine consistently applied what his conscience is telling him. Mo na nga siya na santos. Kita, kung ang atong konsensya mingon, talikdi ang pagkapalahubog
Ya imong natalikdan. Imo manong gastuhon ang imong salapi, ay imong sweldo sa imo lang pag-inom-inom na dili na maayo. Ang imong kwarta, ang imong konsensya niingon, ayaw o gastuha sa sugal ang imong sweldo. Wa man ka mamati sa konsensya. Mipadayon ka man hinon og sugal, mo na nga dili maayo. Ug ikaw, nga usa ka kontraktor, ningon ang imong konsensya, tarunga ang paghimo og flood control. Imo manon nga binuangan hangtod nga nalunupan dinhi na noon sa dakbayan. Mo na nga dunay gyud konsensya. Si Saint Robert Bellarmine, usa ka tawo nga maampuon, namati sa iyang konsensya ug siya adunay pagpaubos. Mao na nga siya nahimo gayud nga santos. O gani nahimo man siya nga Doctor of the Church nga giproklamar. He was canonized by Pope Pius XI and who also declared him Doctor of the Church on October 17, 1931. So sa June 29, 1930, Robert Bellarmine was canonized as saint. Unya gitawag nga Doctor of the Church sa tuig October 17, 1931. Hinaut nga ato kining mainumduman ang kapistahan ni Saint Robert Bellarmine. Maampuon, namati sa konsensya og mapaobsanon. Aduna kabay hiyas nga ingon niini. Maampuon ba ikaw? Ako, maampuon ba? Namati ka ba sa imong konsensya? Doon na kabay pagpaubos. Hinaot nga itong mapuy-an ang maong mga virtudes ni Saint Bellarmine. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko, ako takamong giampo sa akong pagsulod sa St. Peter's Basilica ug sa ako nga pag-adto sa mga shrines dinhi sa Italy. Ako sa takamong giampo sa akong pag-adto didto sa lubnganan ni San Francisco de Assis, didto sa Assis, o ingon usab sa lubnganan ni Saint Carlo Acutis, ang bag-o nga santos nga gikanonized niadtong September 7. Ania ako nakabisita sa ila nga lubnganan o giampo ko kamo. Hinaot nga ang ato nga mga yuris, ang ato nga mga elected officials hatagan gayon sa grasya aron makapadayon sila sa pagpang-alagad. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-ampo, kay ang pag-ampo gahom aron kita dadon ug agakon padulong sa tiilan sa tong Ginoo. Ang pag-ampo maoy modala kanato aron kita mahalikay sa mga dautan nga panghitabo sa atong kinabuhi. Pray and never surrender in prayer. God bless. Mabuhay tayong lahat.